minaw sa among katawa. Nag-abot mi tanan sa usa ka bangko, bag, papel, lapis pero storya among paborito. Uy, kahinumdum mo atong exam, pero tinuod chikara gihapon ng ending na katawa, katawa, di mi mahutan og istorya. Sulod sa classroom, mura ra tambayan sa barkada. Kompleto ang tropa, bisan kinsa pangutana. Basta magkita mi mo, uyog ang kwarto sa among katawa. Naletang maestra, los oras sa among drama. Throwback sa crush, sa blooper, sa atubangan sa board. Naay sige drawing, napud kunuhay nagnote, pero ang tinuod, punchline ray gisulat sa notebook. Katawa, katawa, di mi mahudan og istorya. Sulod sa classroom, mura ra tambayan sa barkada. Kompleto ang tropa, bisan kinsa pangutana. Basta mag